Children of God, mga anak sa Diyos. Karong adlaw mo ang kapistahan ni San Isidro Labrador. Usa ka ordinaryong mag-uuma sa Madrid dito sa Espanya, apan nahimong bantugan tungod sa iyang pagkabalaan o pagkamapaubsanon. Si San Isidro Labrador na tao sa ika-12 nga siglo o nagtrabaho isip mag-uuma alang sa usa ka adunahan nga tag-iya sa yuta. Bisan kabus siya, nailhan siya nga matinud-anon sa pagampo o matinabangon sa mga kabus. Gingon sa tradisyon nga adunay mga anghel nga mitabang sa pagdaro sa uma samtang sidya nagampo. Si San Isidro Labrador patron sa mga mag-uuma o sa mga rural communities. Iyang asawa usab usa ka santa, si Saint Maria de la Cabeza. Daghang milagro sa ani ang giingon nga nahitabo pinaagi sa mga pagampo nga gipahinungod ngadto kang San Isidro Labrador. Bisan ordinaryo sidya nga mag-uuma, gikanunay siya isip santos tungod sa iyang balaan nga pagkinabuhi. Mao nga si San Isidro wala nahimong bantugan tungod sa taas nga edukasyon o dakong posisyon diya sa simbahan, kundi tungod sa iyang matinud-anon nga pagtuo o pagtrabaho. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang ordinaryong trabaho mahimong dalan sa pagkabalaan kung kini buhaton alang sa gugma o pagtuo sa Dios. Ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot nga ang kasubo sa mga tinunan mausab ngadto sa kalipay pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo o sa paglaom nga gihatag sa Dios. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang kasakit o kasubo dili mo'y utlanan sa istorya sa Kristohanong kinabuhi. Sa ebanghelyo miingon si Jesus, "You will grieve, but your grief will become joy." John 16:20. Sa binisadya nga hubad, magasubo kamo apan ang inyong kasubo mahimong kalipay. Kini nga mga pulong gisulti ni Jesus sa iyang mga tinunan sa dili pa ang iyang pag-antos o kamatayon. Nasayod siya nga sila masubo ug mahadlok kung siya ilang makita nga ilansang na diha sa krus. Apan nagpahinumdom si Jesus nga ang kasubo dili magdugay kay adunay pagkabanhaw human sa krus. Mao ni ang dakong mensahe sa Kristyanismo nga bisan adunay kasakit o pag-antos, ang Dios adunay saad nga kalipay ug kadaugan. Si San Isidro nakasinati usab og kalisod isip usa ka kabus nga mag-uuma apan wala sidya mawad-an og pagsalig sa Ginoo. Bisan sa kakapoy sa pagtrabaho o sa daw kakulang sa adlaw-adlaw nga pagkaon, nagpabilin sidyang malipayon tungod kay ang iyang paglaom anaa sa Dios. Mao usab kita nga gitawag sa pagsalig nga ang atong mga kasakit adunay kahulugan diha kang Kristo. Daghang tao karon ang dali mawad-an og paglaom kun dunay problema og mga kapildihan nga masinati. Adunay muhunong sa pagampo tungod kay wala matubag dadyon ang ilang mga pangamuyo. Adunay masuko sa Dios tungod kay sila nagsakit o membro nila nasakit, kung mawad-an og trabaho o problema baka diya sa pamilya. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang kasakit dili pasabot nga gibiyaan ta sa Dios. Ang pagka-Kristiyanos dili tao nga walay luha, apan tao nga adunay paglaom bisan naay pagbakho ug mga pagdangoy-ngoy. Ang Ginoo nakahibalo makahimo sidya sa pag-usab sa atong kasakit ngadto sa grasya ug kalipay. Usahay dili nato dayon masabtan ang plano sa Dios apan sa hustong panahon makita nato nga adunay mas dakong tumong ang tanan. Mao nga kinahanglan magpabilin kita sa pagtuo bisan sa lisod nga atong mga masinati. Gigamit ni Jesus ang hulagway sa usa ka inahan nga nagbati aron ipasabot nga ang kasakit adunay padulngan nga kalipay.
Mingon siya nga ang babay nga nagbati, makasinati og kasakit apan malipay human mataw ang bata. Mao usab ang kinabuhi sa Kristiyanos nga usahay puno sa pagsulay apan adunay saad nga kalipay uban sa Ginoo. Ang kasakit ug kasubo dili mo'y utlanan sa istorya sa Kristohanong kinabuhi. Ikaduhang punto, ang tinuod nga kalipay makita diya sa relasyon uban kang Kristo. Ang kalipay nga gihatag ni Hesus lahi sa kalipay nga gitanyag sa kalibutan. Ang kalipay sa kalibutan usahay nakabase sa kwarta, sa kalampusan, sa kaharuhay, apan dali ra kini mawala. Ang kalipay nga gikan kang Kristo magpabilin bisan adunay problema o kasakit. Mao kini ang kalipay nga nasinati ni San Isidro bisan ordinaryo og lisod ang iyang kinabuhi. Ang tao nga duol sa Dios mahimong malinawon bisan walay daghang bahandi. Ang tinuod nga kalipay dili gikan sa gawas kundi dili gikan sa presensya sa Ginoo sa sulod sa kasing-kasing. Mao nga daghang santos bisan nagantos, nagpabilin gihapon nga malipayon og puno sa paglaom. Daghang tao karon nangita og kalipay sa mga butang nga temporary lamang. Adunay maghuna-huna nga ang kalipay makita diha sa bisyo, kanang ma-viral ka, kanang mahimo kang popular, o nakay walay limit nga kagawasan. Napan human sa pipila ka panahon makasinati gihapon ni sila og kahaw-ang og kasubo. Ang tao gibuhat alang sa Dios. Mao nga walay bisan unsang butang sa kalibutan ang hingpit nga makatagbaw sa atong kalag. Mao nga kinahanglan nato bantayan nga dili ta mailad sa bakak nga kalipay nga gitanyag sa kalibutan. Ang tinuod nga kalipay makita sa pagkinabuhi nga matinud-anon sa Dios ug sa pag-alagad sa uban. Mao kana ang gipakita sa kinabuhi ni San Isidro. Ang tinuod nga kalipay makita diha sa relasyon uban kang Kristo. Story time. Talagsaon kayo ang kinabuhi ni Santa Monica. Ang mga luha ni Santa Monica alang sa iyang anak nga si Saint Augustine usa ka dako nga ehemplo sa paglahutay ug sa paglaom. Si Agustin kaniadto nalayo sa Dios ug nagkinabuhi sa sala ug sayop nga mga pagtulunan. Daghang tuig nga naghilak in taon ug nagampo si Santa Monica alang sa pagkakabig sa iyang anak. Usahay daw mabati niya nga daw murag walay paglaom si Agustin tungod kay layo gihapon siya sa Ginoo. Apan wala ni hunong si Monica sa pagampo ug pagsalig sa Dios. Ang iyang pagtuo walay palong-palong, wala po'y pagpaling-paling. Ug miabot ang panahon nga si Agustin nakadungog sa tingog sa Dios ug nakabig ngadto sa Kristyanismo. Sa kaulahian nahimo siyang usa sa labing bantugan nga mga santos ug theologians sa simbahan. Ang mga luha ni Santa Monica nahimong kalipay tungod kay iyang nakita ang pagbag-o sa iyang mga anak. Worth it ang iyang sakripisyo. Kini nga istorya nagpamatuod nga ang mga luha ug pagampo nga gihalad sa Dios dili jud usik, dili jud kawang. Usahay dugay ang tubag sa Ginoo apan sa hustong panahon ang atong kasubo mahimo usab nga kalipay. Tinuod jud nga naay purpose ang atong pag-antos. Ug kana ipadayag sa Dios sa iyang panahon. Mao nga maintain lang tas pagtuo. Walay palong-palong, wala po'y paling-paling. Children of God, mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato karong adlaw nga dili mawad-an og paglaom bisan adunay mga kasakit ug luha ang kinabuhi. Ayaw tuguti nga ang mga problema makapalong sa inyong pagtuo ug paglaom. Lantawa si San Isidro. Sama ni San Isidro, mahimo ninyong himuon nga dalan sa pagkabalaan ang inyong adlaw-adlaw nga trabaho ug mga responsibilidad. Himua ang inyong pamilya, ang inyong mga komunidad nga lugar din makita ang kalinaw ug kalipay nga gikan sa Dios.
Kung adunay tao nga naguol og nagantos, duula sila uban sa gugma o pagdasig. Hinumdumi nga ang mga luha nga gihalad sa Dios mahimong binhi sa grasya o kalipay. Hinaot nga ang kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.